14 ka mga pakete sa gidudahang shabu nga nagkantidad og kapin 400,000 pesos nasakmit sa otoridad sa Zamboanga International Airport. Ang maong mga droga gisuksok sa usa ka truck nga dulaan isip package nga ipadala unta sa Palawan. Aniya ang report. Mao kini ang aktual nga pagsakmit sa 14 nga pakete sa gidudahang shabu nga giputos o gisuksok sa usa ka truck nga dulaan sa Zamboanga International Airport. Gisusi gilayon kini sa mga personahe sa PIDEA Zamboanga, Philippine Coast Guard, K9 Team Zamboanga, Barangay Baliwasan Officials, AVSEV9 ug airport authorities. Matud pa, mutimbang og 70 grams ang gidudahang droga nga nagkantidad og kapin 442,000 pesos. Sa investigasyon, gipadala kini pinaagi sa usa ka courier company. Nagduda kuno ang courier company sa sulod sa package busag giagi kini sa X-ray machine o gipasimhot sa K9 narcotics dog sa Philippine Coast Guard. Ang sender kuno sa maong package gikan Barangay San Roque sa Zamboanga City ug ipadala unta sa Puerto Princesa City sa Palawan. As soon as ma-identify natin, we would be investigating sa kanya kung saan galing. Tapos tingnan natin kung anong maging liability niya. Sa karon, ginaimbestigahan na sa otoridad ang sender ug ang receiver sa maong package. Hugot ang gibantayan sa PIDEA ug ubang ahensya sa gobyerno ang Zamboanga International Airport ug mga pantalan diin posibleng iagi ang mga illegal nga droga. Meron tayong seaport interdiction unit, meron tayong airport interdiction unit. So kung kahit saan dyan, madagat man doon sa aeroplano natin, sa airport natin, hagip pa rin natin. However, nandun pa rin yung human intervention. We commend yung pagka-snappy ng ating X-ray machine operator. Without him knowing or without his skills on detection sa mga illegal na mga bagay na dumadaan sa X-ray machine nila, hindi natin ma-detect yun. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.